sa ning sa SDA mga kon pastor nga mga SDA daw matutag ang may pista ba na ikabot ra to sa atong parinting sa sala na dili. Panahon sa pista nag-abot mo sa parinting nga Adventista. Imbitaron ta ba niya pwede ta madto na. Imbitaron man ta niya pista man. Okay, imbitaron ka pwede man madto. Okay, ngani. Ingani igsoon kung atong kwaon ang prinsipyo sa Biblia. Okay? Biblia man atong kwa ang prinsipyo. Pero kini nga prinsipyo igsoon nahitabo ni didto sa Korinto gihapon, pero ang context ani igsoon ang mga pagkaon nga gitugot sa Biblia nga nahalad didto sa mga Dios-Dios. Pero kwaon nato og prinsipyo lang atong kwaon dinhi nga atong makita. Na verse 9, okay? 1 Corinthians chapter 8 verse 9. Mao lamang nga kinahanglan imong pagabantayan nga kining imong kagawasan dili mahimong kapangdulan sa mga mahuyang. Punto mo ni. Kung ang imong pag-adto didto igsoon, mo ni mahimong adunay igsoon nga ma-backslide, adunay igsoon nga mapangdol, ayaw na lang pag-adto didto. Okay? Pero kung pananglitan, giimbitar ka sa imong igsoon kay nakaigsoon na ng dapita, pero ang iyang pag-imbitar igsoon, pinaagi lang sa pag-imbitar ingon nga igsoon. Dili ingon nga imbitar, ingon nga fiesta. Wala tay nakita nga sayop diha kay dili man sayop ang pagbisita sa atong igsoon didto sa ilang panimalay nga nahitabo sa fiesta. Ang nahitabo lang igsoon, wala man kaingon nga nagsimba sa ilang patron. Kaya kung imo pangutan-on ang mga pare igsoon, ang word manggod nga piyesta, mo ipagsimba sa ilang patron. Dili nang nangaon, pista na na siya. Nag-inom, pista na na siya. Naghudyaka, pista na na. Dili na mo ang piyesta sa Katolik. Ang word nga piyesta, pagsimba sa ilang patron. Kung ikaw nagbisita sa iyang sa imong igsoon niya nang panahon nga natunong sa ilang fiesta, wa man ka nagsimba sa ilang patron. For example, dinis Cagayan de Oro City, August 28, adunay fiesta. Unya daghang tao sa Divisoria. Kung pananglitan nakaadto og Divisoria, namista na lugar ko. Wala, no? Kaya nga naman nahitabo nga adunay fiesta, nahitabo diha sa Divisoria, okay? Pero kung akong tuyuan mo adto gyud ko kay aron mahimo kong speaker sa ilang fiesta, lahi na sad nga istorya kay naman mahimo man kong kapangdulan ana. So ang punto igsoon, kung imong gitan-aw nga mahimo kang kapangdulan sa mga mahuyang sa mga bag-o pa sa iglesia, ayaw na lang pag-adto didto kay mo man nga prinsipyo ang giingon ni Paul, no? Basahon ko sa pag-usab. Mao lamang nga kinahanglan imo pagabantayan nga kining imong kagawasan dili mahimong kapangdulan sa mga mahuyang. Mao ni siya nga punto igsoon. Balik kanimo igsoon kung aduna kay follow up.